So karon mga idol, mga unata. Mga unata kay naluto na sa tong kauban ang aso. Sod and pwede na mga una. So datay bangos with kuan. Datay adobo ni inon-onan nga manok ya. Wa may kasabot og adobo ba ni or inon-onan. Ang baho inon-onan. Datay pansweet. Og syempre mga dukot-dukot. Dai na oy. Pwede tayo kung ikaw. Sige Karen. Batay kutsara usara gajoy lang kutsara dire. Hindi, meron pa. Kuha sa kutsara dire. Okay, but Ayan. oy, wala na, oy. Usara. Kira na nagatay agas. Ako ano ba ikot sara daw may agas ba? Ding, manok ding. Yan na. Tago. Dito uy, panglingkod mo. So, sabo na ta? Sige. Kana. Parang may alin ang kumdo. Sakto no? Asa ija? Pawan-pawan, nagaliman. Ito na Ano? Baka flower base yan. Hindi. Taman. Nakuha na sa coke na to sa ref. Tagita na kay Abo na. Oh. Sorry. Ay mga man dito nandiyan sa tanan. Ang tabanga magado di ay ni. Ang tabanga. Pwede ka mo to? Pansit dai, ano dai? Taon dah. Ngambak na bataan sa school. Dungan ta ngambak na na. Tanang sudan day na mo para ma-update mo puro tabang. Pansit tabang. Nagluto, ano yung panglasa? Nako. Pulot. Pero daghag sa gol madara. Makaabot ra dud mi dire. Pangarap. Huwag ka na, basta yung magreklamo pa daw ka. Kana. Sita pud mo sa mong kwarto. Nas man to. May earphone din doon. Duha po no. Undo gal kay electric fan guba ka di ba nang yung aircon. Kigibutangan mo electric fan. Dalawa yung daan. No, di ba? Dalawa pa yung daan. Hindi na kayo. Nakakaloko. Mataba. Kasi magaganto. Tulog! Taba nga? Ano ka gidugo? Gangbang? Gangbang man siguro. Luto dahil. Dapat luto, dokot. Very good. Dokot. Check-in pa, dokot. Ada gipang da. Oh, luto pa mo eh. Luto pa. Miss na? Hi guys. Hi guys, welcome to my vlog. Graho. Uy, napalba na unsa. Kaya? Kurat ko na sa lapi. Daghan pa may nabisita. Uy! Ang gutuman, baktas. Gikag tagig ko to pasay, baktas mo. Ano ka din? Ano yan? Ang isang pagkapanguhat niya? Orkes din na no? Sudah na rin nagbuwak. Namatay mo pinita na iniin. Luto na din. Tara mga tag-ijag kundo ta. Basada ang history. Basada ang gamit-gamit. Kato mo dong aga na naman tong na. Ang fit tuloy ka? Ang safari ata to eh. Ano na? Pili. Ay gumana ni mong na paglit eh. Di rin namin na diod to. Ano ka? Ang kulog.
Tubig. Siguro sa Royal. Sa tubig. So, man na may kaon, ag mag-asawa na may wakpa, kanang ag mga ibed na nagpahawo-hawo. Kung man nabusog na pag mga ibed. Kaki, God. Gracias, salamat. Kinsay manghugas? Ah. So guys, mo na to ang atong kuan first vlog karon. So please don't forget to share this video mga idol, and don't forget to follow my Facebook page and subscribe my YouTube channel mga idol, Moy Moy Original. Thank you.